kung karon pagkakadungog igsoon, paminawan niya nga sa pagbalik sa Ginoo mo'y pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Mubalik ang Ginoo. O sa may tabo, ang tanan daw nga nangamatay nga mga maayo kaysa lugnanon ron magkaigsunan sultihan mo na ay gilubong diha nga dautan, na apoy gilubong diha nga mga maayo magkaigsunan nga mga matarong. Kinsa man ang buhiyon sa pagbalik sa Ginoo, ang tanan nga nangamatay nga mga maayo, mga balaan, mga pinasaylo. Kaya kitang tanan mas makasasala magkaigsunan, huwag mapili na to. Pero kanang ibang pukaw magkaigsunan, mauna ang idawat sa invitasyon sa kaluwasan ni Jesus. Sa panahon nga mubati ta kalisod, mubati ta og mapag-antos sa kinabuhi, mamutan lang ka Ginoo. Patas ba ni nangalagad ko nimo Ginoo? Kung ikaw ginbitar sa imong higala nga niapil karon, ang Ginoo magapanlangin kanimo. Tun-an nato ang kamatuoran ug atong kinabuhian samtang kita nagpaabot sa tuang manluluwas. Magaigsunan, sa di pa ta magpadayon, buot na ako ang iyon mo sa pagpanduko sa mga ulo, maghimo kita sa pagampo. Amahan nga balaan, nidangop kami kanimo nga makasasala ug nangayo sa kapasayloan aron dungganon among pagampo. Ang among pagtuon karon Ginoo, panalangin kani, hisgutan namo Ginoo kung patas ba ikaw sa mga dautan o sa mga maayo. Tun-an mo karon gabi Ginoo, pasabta kami ug amo kining makinabuyan ug kining mensahe, magdala pa namo sa sunod nga pagpangalagad kanimo. Salamat sa pagtubag sa pagampo. Amo kining gilauman sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang atong topiko karon nga gabi magkaigsunan is a question. Is God fair? Patas ba ang Ginoo? Kibalo ko mismo kamo nang mutana mo magkaigsunan. Sa panahon nga mubati ta kalisod, mubati ta og mapag-antos sa kinabuhi, mangutana ka Ginoo, patas ba ni nangalagad ko nimo Ginoo? Ngano man nga nag-antos man ko? Ngano man Ginoo nga namatyan man mi? Magkaigsunan, I think years back na ako'y gi-consider na ako nga magulang. Iyang pangalan si Edwin magkaigsunan. Nisaka siya Mount Apo, pag ato niya Mount Apo uban si Mahigala, ni baba sa Tagum. One day lang iyang rest magkaigsunan, nisakay na po siya sa iyang bike. Kanang bike bitaw nga pirting mahala nga bike magkaigsunan, kay hilig man ni siya o kanang bisikleta. Uban siyang duha ka tao sa ilahang galingan magkaigsunan. Diha sa Magdom, sa Tagum, hina iyang dagan, nabulasot lang ang iyahang ligid. Sa gamay kay nga nabuak nga semento. Natumba siya magkaigsunan, pagkatumba niya, ang container van gyud nga ligid, maog yun niligis siyang ulo magkaigsunan. Nangutana ang panimalay, Pastor, is God fair? Nangalagad man si Edwin, naghatag magkapulo, naghatag man og COP, nagsimba matagalay papahulay, nganong gitugutan man yung pahulay siya sa kamatayon? Is God fair? Magkaigsunan tanawan ni nga sugilanon, adunay gang members nga nagpatay og inosente, buutan nga tao magkaigsunan, ilang gikulata, ilang gipusil, og ilang gitambog magkaigsunan sa dalan. O pila ka mga adlaw nakita sa mga pulis. Tanawan ni magkaigsunan. Sa panahon nga maglinog, sa panahon nga adunay tsunami magkaigsunan, mga tao wa nagtagapuyan, mga tarong nga mga tao, mga buutan sa sosyudad, wala nagpabadlo magkaigsunan, nangalagad sa Ginoo, pero wala agbalay. Nga naman kay ilang balay magkaigsunan, gigian og tubig nga nangawala ang ilahang balay. Can we still answer to the question, is God fair? Usa ka babae magkaigsuunan nga buutan kayo, dalagita nga babae gi-rape og tulo ka lalaki, gipuli-pulihan magkaigsunan, human niya grape gipatay magkaigsunan, and after 3 days usa pa nakitan iyang patay nga tawas. The question tonight, Pastor, kaning trahedya sa kinabuhi ba nagpakabana ba ang Ginoo? Asa man ang Ginoo, Pastor? Nganong nahitabo man ni sa mga tao nga mga matarong? Nganong nag-antos man ta, Pastor, nga nangalagad man ta sa Ginoo? Magkaigsunan, to answer that question, buot na ko hisgutan ang kinabuhi ni Ginoong nahimo sa hipi de biyahe. Si Ginoong magkaigsunan, nagwali sa tibok adlaw, nag-ayo siya mga balatian, humaningon siya, mga disipulo nako, o bani ko ninyo, mutabok ta sa pikas dampi sa Lake of Galilee. Lake of Galilee, because local people, they consider it as a lake. Pero ang Biblia, it is a Sea of Galilee magkaigsunan. Nisakay sila sa bangka.
Dili ni ordinary nga bangka, dako-dako nga bangka, kay nga ng Biblia, Jesus was in the stern of the boat. Dito siya sa ilalo magkaigsunan. Unsa gihimo ni Jesus? Natulog siya magkaigsunan samtang nagbiyahe, nagbugsay ang mga disipulo magkaigsunan. Hinumdumi nga kay mga disipulo diya mga mananagat diya po ni. Magkaigsunan, linaw pa ang dagat. Samtang si Jesus natulog magkaigsunan, naun sa man tunga-tunga, niabot man ang kusog ng bagyo. Pagkusog yun sa bagyo magkaigsunan, nangaratol lang tanan, mangingisda sila, kay balo sila mo tanaw o mo drive sa ilang bangka. Pero magkaigsunan, nangaratol sila, and all of them cried. And then ilang gipukaw si Jesus. Magkaigsunan, pagtindog ni Jesus, ingin niya bagyo hunong o nakitaan magkaigsunan ang kalinaw. The point that I am trying to convey, magkaigsunan mo ni, mali din ang notion nga nagkanayon nga kung naa si Ginesus sa itong kinabuhi, di na ta magsakit. Kung naa si Ginesus sa itong kinabuhi, wala na mamatay nato magkaigsunan. No! Jesus was in the boat, nakikauban sa mga disipulo. Naa siya magkaigsunan, pero naay bagyo nga mabot. Sa ato pa, bisag naa si Ginesus sa itong kinabuhi magkaigsunan, sultihan ta mo, naara gihapoy bagyo sa itong kinabuhi. Atong Domingo lang magkaigsunan, ang akong pinalangga ang ugangan among gilubong magkaigsunan. Last Saturday, nagkaon pag duha ka pinirito, human sa usa ka pirito, isa noy, tagay pag usa ka pirito noy, giyatagan na po sa akong papa magkaigsunan. Wala gi sign of dying, wala gyud. Kaon siya. Pagkagabi sa tawagi imong mga anak noy, gitawagan niya si Lucy John. Pero si Lucy John kinaami sa Madrid, way klarong signal, wa na kontak. Ang iyang anak nga kamanghuran si Miriam, na kontak magkaigsunan. Pag kontak ning, kumusta man ka ning? Okay lang pa ikaw ma. Siya okay lang ning. Tawag sa ning, una na ta istorya ning kay maturgi kapoy nako. Natulog magkaigsunan. Lucy John missed her call. Karon mga alas 10, gipukaw mi natulog na mi. Ingon si Papa Ging, si Mama nimo nagsuka. Unya, nagsulirap naman ng mata, naging, Pa! Magpadala kong kwarta karon, dala si Mama sa ospital, dala! Magkaigsunan, gidayungan sa akong amahan, ug sa iyang pagumangkon, gisakay sa pedicab magkaigsunan, pag-abot dito, gibutang sa ICU diretso. And then, unconscious akong mama, ug atong Domingo magkaigsunan, ilubong namo. Mama was with the Lord. Pero nga nung nipahulay mga sa kamatayon, is a question. Why? Because you and I are still part of the great controversy between God and Satan. Mao ni akong itubag magkaigsunan ha. Naapat sa sarili kong away. Ang yawa buhi pa magkaigsunan. Ginatintal pa ta si yawa. Ginakumbinsir pa ta si yawa sa paghimog dautan. Kasi gusto siya nga uban ta magkaigsunan sa kalaglagan. Mao na ginahimo, mao nang daghan pa pangitabo sa atong kinabuhi magkaigsunan tungod kana sa atong kaaway nga yawa. Mangutana ka si Job. Nakabanta ka ni Job? Ingon ang Biblia, si Job usak ka matarong nga tao. Mao gid description sa barin ng kasulatan ng Job magkaigsunan nga si Job was a righteous man. Pero tanawa, kisa naghatag og balatian, kisa nagpatay sa mga anak ni Job, ang yawa dili ang Ginoo magkaigsunan ha. Ang yawa, inang Ginoo, buhaton nimo si buhaton, ayaw lang kuha yang kinabuhi magkaigsunan. 7 ka anak ka lalaki ug 3 ka anak ka babae ni Job magkaigsunan nangamatay at the same time. Kaya nagparty sa magkaigsunan, nahugno ang balay, nangamatay. Unya ang tanan niya mga hayop, mga baka, mga karniro magkaigsunan, gipangkawat. Unya ang sakit-sakit o magkaigsunan, iyang balatian. Kaya si Job magkaigsunan, murag consider to siya nga leprosy. Grabe, nagkit sa magkaigsunan. Kaning leprosy mo God, ingon pa nila, murag sakit ni nga, matingala ka nga, ang imong dunggan mo, kalitag-katagak magkaigsunan, kaya gikut-kut na sa mga ulod sa imong lawas. Giulod imong lawas magkaigsunan. Mo ning asawa Job, tungluhay mong Dios ang di ka mamatay. Magkaigsunan, wa gyud gitunglo ni Job iyang Dios. Grabe magkaigsunan, nag-anto siya matagabigan sa katulog tungod kay sakit kayo iyang lawas magkaigsunan tungod siyang balatian. Dili lali magkaigsunan. Abi ninyo diri sa Philippines, ang tanan nga mga lepers kanang leprosy gibutang gyud na sa Palawan magkaigsunan. Di na siya pwede magsuroy-suroy kay manakod na. Ako nakakita na jud magkaigsunan sa Davao. Niadto sa Davao Mission, tao nga gileprosy magkaigsunan, nalata gid ang lawas pasilan. Wa gyud ko ni lamano kay mo lamano magita ko pero muna wa gyud ko lamano kay ko pastil matakdan jud ani. Mao na ang leprosy nga sakit. Mo ni sakit ni Job magkaigsunan. Asa ba tungloy mo Dios para ka mamatay kay naluoy na nga nagantos na gyud magkaigsunan si Job. Naisugilano sa usa ka babae nga gileprosy siya. Iyang lawas ng lata na gyud magkaigsunan. Karon kani sakay man siya jeep kay maatos palengke.
Pagsakay niya, pagkita sa mga pasahero nga nisakay ng babae nga gileprosy, nanganaog ang uban. Pagpanganaog ng anag yun parang di yun matandog ang babae. Isa luuya rin ako, uy, kanang leprosy ka, ang mga tao mo hawa. Ang uban, wala nanganaog, pero napadapling yun sa jeep pagkaigsunan. Parang dilig yun abot ilang mga panit. Nagproblema ang driver, kaya waman siya konduktor. Ingon siya, patay juga ni ron. Nalata na yung kamot, magunit na siya 20, kay 20 ang plite, ihatag niya sa kuha, naabi ako'y samad, matakdan yugo. Iyon siya delikado ni. Iyon siya gamito na kakutok. Ang tigulang di na ko pabayron. Parang di siya mutunod o kwarta. Mo na akong baton? Iyon na tigulang, dong, hunong dong. Pag hunong, wag kita na to ang driver ng kaisunan. Isa na'y, kanay imo'y plite na'y, ipalit ng tambal na'y, kanaluoy ko sa mong sakit na'y, iliprosin na'y. Imuha na na'y, kanaluoy ko naman na'y. Pero yung purpose, parang di sila tagbo ilang kamot. Nalipay yung tigulang magkagisunan siya ang likod. Gikumot yung dagway, dagang salamat dong sa imong kayo. Nga imo kong gilibre o pliti dong salamat kayo. Magkagisunan si Job, nagbalatian. Pero ang Biblia nagsulti, siya usa ka matarong nga tao. Buutan. Walay gikasaway magkagisunan. Many descriptions balang nga kasulatan. Pero saman, nagbalatian siya. Nangamatay ang anak magkagisunan o nangawala ay ang mga hayop. Why? Because Job and we are still part of this great controversy magkagisunan. Nga naman, kay naapay yawa nga nagsamok-samok ka na to. Mo ni ang pangutana magkagisunan. Ang mga trahedya, nagpadayon og dilib og makapasakit sa kasing-kasing. Kami maghulat alang sa usa ka tubag, usa ka permanente nga tubag. Diin man ang Dios, asa man ang Ginoo, niining kalibutan na nga walay kahulugan nga pagantos og kamatayon. Magkagisunan, karon nga gibik, hisgutan nato magkagisunan ang tubag niining tanan. I partially answered you the question of whether God is fair. Pero akong tubagon magkagisunan, pinaagi sa Salmo 33:5 nga nagkanayon. Siya, ang Diyos, nahigugma sa pagkamatarong og hustisya. Ang yuta na puno sa kaayo niyo ba. Sa lain nga translation, the earth is full of God's unfailing love. Magkagisunan, taliwala sa trahedya nato karon, akong itubag ninyo ang Ginoo, nahigugma sa pagkamatarong ug hustisya ug ang kalibutan na puno sa iyang kaayo, mga kaigsunan. Karon nga gabi, kung ikaw bag-o nga nagtan-aw ni ining Hope Channel karon, unya wa ka nakadungog aning 1,000 ka tuig, atong tanawon magkaigsunan. Kaya ang pinadayag Kapitulo 20, Revelation chapter 20, na ay tubag ni ining tanan nga pagantos nato. Ang atong kinabuhi magkaigsunan, gisaysay diya sa pinadayag Kapitulo 20 kung asa ta padulong. Kani atong pagkinabuhi magkaigsunan, kung atong pagkadautan, pagkamaayo, asa ta padulong magkaigsunan. Hisgutan nato ning 1,000 ka tuig. Pastor, karon pa mo ko nagkadungog ka ng 1,000 ka tuig. Nalipay ko. Kung i-tune in ka karon magkaigsunan sa Hope Channel, sa Facebook o sa YouTube, unya, namati ka ning mensahe, parang makasabot ka, unsa may tabo ni ining 1,000 ka tuig. Magkaigsunan, ang 1,000 years is stated in chapter 20 of Revelation, the last book of the Bible. Karon sa mga pastor, magsugod yung 1,000 ka tuig, atong tanawon magkaigsunan. Kaya ang Ginoo mismo manaog gikan sa langit, inubanan og singgit, o pagsugo, o pagtawag sa punuan sa mga lunda, o ang tingog sa trumpeta sa Dios, o unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna pagpamangon. Kung karon pagkakadungog igsoon, paminawan niya nga sa pagbalik sa Ginoo, mo'y pagsugod sa 1,000 ka tuig. Mubalik ang Ginoo. O sa may tabo, ang tanan daw nga nangamatay nga mga maayo. Kaysa lugnanan ron magkaigsunan sultihan mo, na ay gilubong diya nga dautan, na apoy gilubong diya nga mga maayo magkaigsunan, nga mga matarong. Kinsa man ang buhiyon sa pagbalik sa Ginoo, ang tanan nga nangamatay nga, mga maayo, mga balaan, mga pinasaylo, kay kitang tanan makasasala magkaigsunan, way mapili na to, pero kanang ibang pukaw magkaigsunan, mauna ang nidawat sa invitasyon sa kaluwasan ni Jesus. Katong nangamatay nga mga matarong magkaigsunan. Unya, pastor, kita nga mabuhi, o kita nga mabuhi pa nga mahabilin pagasakwaggon ngadto sa mga panganod,
uban kanila magaigsunan, dadon dito sa panganod, uban sa mga tao nga gibanhaw nga mga maayo magaigsunan, magsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini kita makipubagig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Can we say amen magaigsunan? Mao ni ang atong ginatanaw. Ang kamatayon sa akong inahan magaigsunan gilubong atong Domingo, wa kay ko naguol nga naman nasayod ko nga banhaon siya sa Ginoo sa magbalik sa Ginoo mga kaigsunan. Unya ang taong dautan muanhi og patyon siya ni Ginoong Hesus pinaagi sa huyop o sa kasulaw sa iyang pagparayag. Pastor, kumusta man ang mga matarong, ang mga dautan ng mga buhi pagbalik sa Ginoo? Banhaon man magaigsunan ang mga nangamatay ng mga maayo. Kumusta man ang mga buhi magaigsunan ng mga dautan? Mao ni mga matay sila magaigsunan kaya naman pagasulawan sila sa pagkahayag sa himaya sa Ginoo. Nitawag sila sa mga bukid ug mga bato, tumpagi kami ug salip di kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono o gikan sa kapungot sa nating karniro. Magaigsunan, mao ni pagbalik sa Ginoo, take note ha, akong ipisa-pisahon, pagbalik sa Ginoo, kinsa may bangunon nga nangamatay, ang mga dautan o mga maayo? Mga maayo. Kita nga mga buhi nga mga maayo, unsa man mahitabo nato, asa ta dadon? Uban nila asa ta sa puwang unta magaigsunan nga to sa hangin, umusugat na ni Jesus. Unsa mahitabo magaigsunan sa mga tao nga mga dautan nga buhi? Mga matay sila sa kahayag sa himaya sa Ginoo magaigsunan. Ang pangutana, pastor, unsa may buhaton sa nangamatay nga mga dautan katong naa sa sementeryo? Ang Biblia na ito bagnya na magaigsunan. Bulahan o balaan siya nga dunay bahin sa naong pagabanhaw. Sa ibabaw nila ay kaduhang kamatayon walay gahom. Kundili sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug magahari uban kaniya sa 1,000 ka tuig. Mao ni ang mga tao nga nabanhaw nga mga maayo magaigsunan. Pastor, katong nangamatay magaigsunan nga mga dautan, unsa man sila? Mao ni tubag magaigsunan. Ang uban sa mga patay wala mabuhi pag-usab hangtod nga mahuman o matuman ang 1,000 ka tuig. Kanang nangamatay ron nga gilubong sa sementeryo nga mga dautan magaigsunan, pagbalik ni Jesus, di na sila bangunon. Ang Biblia nagsulti, kano sa sila bangunon? Unya na human sa 1,000 ka tuig. Asa man nita no sa 1,000 ka tuig mga maayo, adto ta sa langit makaigsunan. Mupuyo ta dito, maghimo tag bakasyon sulod sa 1,000 years mga kaigsunan. Ang yawak sulod sa 1,000 ka tuig, unsaon man yawak makaigsunan? Ang Biblia nagsulti, unya nakita ko ang usa ka manlunda nga nanaog gikan sa langit nga adunay yawi sa kiladman nga walay kinutuban ug usa ka dakong talikala diha sa iyang kamot. Iyang gikuptan ang dragon, ang bitin sa karaan nga mao ang yawa og Satanas, o gigapo siya sulod sa 1,000 ka tuig. Ang yawa magaigsunan pagagapuson diay. Pastor Lantaya, tinuod ba nga higdan siya kadina? Magaigsunan ang paggapos sa yawa magaigsunan mura sa gigapo sa telikala. Nga naman ang iyang trabaho maninintal. Anong panahon na di mas patay. Wa na may tao magaigsunan tintalon niya kay nangamatay man gyud ang tanan magaigsunan. Wa po nabanhaw ang mga dautan magaigsunan. So nagmingaw ang yawa mura sa gipriso magaigsunan sa telikala. Tanawa. Og iyang gitambog siya ngadto sa kailadman nga walay kinutuban o gitakpan siya o gitimbriyan siya aron dili na niya malimbungan ang mga nasod sulod sa 1,000 ka tuig sa mubo lamang nga panahon. Magaigsunan sa langit unsa may buhaton ninyo? Mangutana ko ninyo be. Unsa may buhaton sa langit? Magsuroy-suroy ra ta dito? Unsa may natong buhaton sa langit magaigsunan? Hey, tubag mo na ko. Unsa may buhaton sa langit? Tuduan ta magaigsunan. Wala ba kamo 1 Corintios 6:3? Wala ba kamo mahibalo nga ang mga santos kita magaigsunan nga linuwas sa Ginoo magahukom sa kalibutan? Wala ba kamo mahibalo nga kita magahukom sa mga manulunda? Bisan pa mga manulunda sa yawa magaigsunan atong hukman. Unsa pa gyud? I saw thrones and they sat on them. Kita ni magaigsunan. And judgment
was committed to them. Nakita po na ako ang kalag sa mga tao nga giputlag ulo alang sa pagsaksi ni Ginisos og siyang pulong og sila ni puyok ngadto sa langit magigsunan uban ni Ginisos sulod sa usa ka libo ka tuig. Okay? Pangutana pa sulantaya, human sa usa ka libo ka tuig unsa may metabo. Mo ni gwapo nga pagtuo kay Bible study mo gyud gihukasan si Satanas sa katapusan sa usa ka libo ka tuig. Magigsunan. Ako si Juan, nakakita sa balaang syudad ang bagong Jerusalem magigsunan ipakanaog gikan sa langit padulong diri magigsunan. Unya, ang uban sa mga patay wala mabuhi pag-usab hangtod nga mahuman ang usa ka libo ka tuig. Human sa usa ka libo ka tuig magigsunan ang yawa gibuhian. Nga nang gibuhian siya kay nabanhaw naman ang tanan nga mga patay nga mga daotan. Magigsunan. Kung ako pang higala ingon siya anang panahon na pastor daghan biyag mga patay gagmay dagko nga na nagtindog sa tubangan sa Dios ug ang mga basahon giablihan ug may laing basahon ug ang mga basahon giablihan ug may laing basahon nga giablihan nga maong libro nga giablihan nga maong libro sa kinabuhi ug ang mga nga diha kanila ug sila pagahukman ang matag usa sumala sa iyang mga buhat pagaysunan. Karon nga gabi ang matag binuhat sa universo mi ila nga bisan sa paghukom labi na sa paghukom ni Ginisos ang kordero sa Dios takos sa atong gugma o pagsimba magaysunan. Ang sala nagdagbo sa katapusan. Tanaw magaysunan ha? Magtapok na ang yawa. Gitapok na niya ng mga dautan ng mga tao. Kaya nabanhaw na kabuhi naman. Mitunga sila sa gilapdon sa yuta o gilibutan ang kampo ni ang mga santos o ang lungsod nga hinigugma o ang kalayo mikunsad gikan sa Dios gikan sa langit magigsunan ug milamoy kanila ang yawa nga naglimbong kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asopre. Sa di pa gumapadayon mo break og gamay balik gid mo ugma kay very interesting atong topic ugma. Ang topic na to ugma, pastor, unsa o asa man ang impyerno. Monis gutan magigsunan mo. Balik yun ha. Karon nga nitanaw ka, invite your friends, balik ugma kay very interesting ang topic. Unsa o asa ang impyerno. Magigsunan, balik mo ugma. Tanawa, gilibutan magigsunan ang bagong Jerusalem. Kaya nga naman, gusto nilang gubaton. Apad adunay kalayo nga gikan sa langit magigsunan bisan pa ang yawa nga mo'y naglimbong kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre magigsunan. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini ang ikaduhang kamatayon. Ug bisan kinsa nga wala makaplagan nga nasulat sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ganang buntag si Pastor Tonton Estrada. Sa topic ng mamugulang. Iguton, nagisgot ko sa 1,000 years. Isa na pagkabanhaw di ang magulang. Kung na pagkabanhaw ton, isa ingna magulang nga, kung di sila maapil sa pormirong pagkabanhaw, di sila mag-uol kay na may kaduha. Ikaduha magigsunan mo ng ngilngig. Kanay kaduha bitaw. Kaya ka na pagkabanhaw ni mo magigsunan, kaduha, mauna na ang paglangoy ni mo sa kalayo mga kaigsunan. Ang langit ng kalayo sa hingpit, naghinlo sa yuta o sa mga kadaot sa sala. Ang Diyos adunay usa ka limpyo nga universo sa katapusan bagong Jerusalem magigsunan ipakanaog sa Ginoo nga limpyo o dili na madaot pag-usab sa daotan. Ang pakigbisog tali sa maayog daotan tali ni Kristo o ni Satanas sa katapusan natapos na og si Kristo ang maghari magigsunan. Ang pangutana karon, ikaw igsoon nga naminaw, asa man ang imong plano mo adto ana nga adlaw? This is a personal question now. Kung ikaw kung pangutan, asa man ka magigsunan, magapili. Mupili ba ka sa usa ka dapit nga magiguban ka ni Kristo, sulod sa syudad hangtod sa kahangturan, o mupili ba ka mugawas ba ka magigsunan niining gingharian sa Ginoo nga wala na si Hesus hangtod sa hangtod? Bisan unsa ang nagdala kanimo kung imong ibutang ang imong kinabuhi sa mga kamot ni Hesus karon, mahimo ka nga naa sulod sa syudad kauban ni Kristo ug ang mga tinubos magigsunan. Sultihan ta mo nga ang kalibutan hinluan sa Ginoo. Akong nakita ingon si Juan magigsunan ang usa ka bagong langit ug bagong yuta
Kaya ang unang langit ug ang unang yuta nangagi na. Ako si Juan, nakakita sa balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Can we say amen magkaigsunan? Mauni ang atong puluy-anan. Ipakanaog sa Ginoo magkaigsunan, human sa usa ka libo ka tuig. Gipangmatay ang tanan nga daotan magkaigsunan, apil ang yawa. Unya magpuyo ta magkaigsunan sa bag-o ng langit o bagong yuta. Og nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon, tanawa, ang tabernakulo sa Dios ana uban sa mga tao, og siya mo puyo uban kanila. Og sila mahimong iyang katawhan, ang Dios mismo magauban kanila ug mahimong ilang Dios. Can we say amen? Magkaigsunan sa pagtapos, I still have 6 minutes. Nakibalo ba mo si David? Hapit ni backslide. Sultihan mo ha? Si Salista David, hapit ni backslide magkaigsunan. Makita nato ni sugilanon sa iyang paghapit ni backslide in Psalm 73. Tanawa ha? Nganong hapit man ni backslide si David magkaigsunan? Ingon siya, sa pagkamatuod, ang Dios mao ang maayo sa Israel. Bisan kanila nga mga ulay o kasing-kasing, apan alang kanako, ingon si David, apan alang kanako, daw madahalinas na ang akong mga tiil. Hapit na mahiligas ang akong mga lakang. Unsay rason magkaigsunan nga hapit na siya takilbo? Ingon si David, kay nasina ako sa mga palabi-labihon. Sa diha nga nagtanaw ko sa kauswagan sa mga dautan. Ingon ni David, unsa man yung mga dautan, wa may mga sakit. Unsa man yung mga dautan, ni dato man. Kami noon niya nangalagad, na pobre man. Kami nangalagad din noon, namatyan mi, naglisod mi noon mi. Mao nang hapit na backslide sa David magkaigsunan. Nagtanaw siya, nasina siya, na yung mga dautan, ni dato man, na yung mga dautan, wa may mga balatian. Magkaigsunan, ang tubag ni David, makita nato sa verse 17 ug 18. Isa hangtod, nga miadto ako sa balaang puluy-anan sa Dios, og nagpamalandong sa katapusan nilang sangputan. Sa pagkamatuod gayon, gibutang mo sila sa mga dapit nga madanglog, gisalikway mo sila ngadto sa pagkalaglag. Ingon si David, nagsilos ko. Kaya nakita ko sa mga dautan yan ni Dato, dautan nga mga balatian. In verse 17, hangtod nga niabot ko sa sanktuaryo sa Ginoo, nakita nako ang ilahang katapusan. Nakita nako nga laglagon di sila sa Ginoo. Magigsunan sa gisulti nako, Psalms 33 verse 5, ang Ginoo na higugma sa pagkamatarong ug hustisya ug ang tibuok nga kalibutan na puno sa iyang gugma. Magigsunan sa pagbalik sa Ginoo, natay mga higala siguro nga wa gyud malangit. Manghilak ta magigsunan, tingali atong igsoon, tingali atong bana, atong asawa, atong anak magigsunan manghilak ta. Apan ang Biblia nagkanayon, pinadayag 21:4 ug 5, og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Wala na'y kamatayon, ni kasubo, ni paghilak, wala na'y kasakit, kayong unang mga butang nangagi na, tanawa, ginabag-o ko na ang tanang butang. Magigsunan, we just pray, nga sa atong pangutana kung ang Dios patas ba? Patas ang Dios magigsunan. Maghatag siya kinabuhing dayon sa mga tao nga niduol kaniya, ug magalaglag po siya magigsunan sa mga tao nga nisupak kaniya. Hinumduman nato, gigugma ka sa Dios, ang kalibutan puno sa iyang unfailing love magigsunan. Apan ang Dios ay gugma sa pagamatarong ugusab sa hustisya. Magpili kay igsuon. Asa ka? Piliyon ba nimo si Ginoos o piliyon ba nimo ang kalaban ni Ginoos nga ikaw muuban kaniya ug mahatagan sa pagkalaglag magigsunan? We just hope and pray ang atong presentation karon would bring us to Christ. Mamalandong ta magigsunan og mingon ta Ginoo, nanginanglan ko nimo. Ginoo, gusto ko mapuyo sa langit. Ginoo, gusto ko uban sa akong asawa, sa akong bana, sa akong anak, ug sa akong magkaparentiyan nga kaming tanan maandam niya ng pagbalik nimo Ginoo. Ginoo ako. Nasayod me that you are fair. You love justice and mercy. You love justice and righteousness, and the earth is full of your love. Ang Ginoo magapanlangin kaninyo igsoon, magampo kita. Amahan nga balaan. Nalipay mi nga gisaysay karon nga gabi sa kapitulo 20 sa pinadayag. Ang utlanan sa mga dautan ug
ang adtuan pod sa mga matarong. Ginoo, tudloy kami sa pagpili kanimo matag adlaw. Nga dili kami madilinas, Ginoo. Tanaw namo ang imong kaayo, tanaw nimo ang imong paghigugma sa pagkamatarong, ubisan pa sa hustisya. Ug tabangi kami, Ginoo, nga naa kami sa imong side. Ar kung ikaw mabalik, dili kami mawala. Hinon mo singgit kami sa kalipay, musugat kami kanimo, Ginoo, o magkiguban kanimo sa wala nay katapusan. Salamat sa pagpanalangin ka namong tanan, tubagang pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.